Ay, salamat. Nakaabot na ko dito sa JelMars. Maunin ni siya. Na, JelMars. JelMars. Nindot ko dahil siya, guys. Grabe, super. Kagana. Very clean. Gano'n na imong kuhanin mo pagka di mo basa. So, kanindot. Kanindot. Bata garaam na sa imong kuhan ma, imong assistant ma. Wow! So nice! Part niya sa Basilisa, Mars? Mad? Part sa Libo ni Basilisa? Libo. Ang JelMars, part niya sa Libo. So, taga-dirito ko guys, pero first time din ako nakabot diri kay puro man tani trabaho lagi. So, mao ni siya ang JelMars sa ilang gingon. Nindot yun siya guys. So, mao ni siya ang JelMars. Grabe yung kanindot guys. Super. Wow. JelMars guys siya. Ayaw, alin yan anak. Anak, hindi makita anak. Mao na siya ang JelMars. Nakakuha na ba yan anak? Wow. Ikuha na imong kuanak. Ikuha na. Ano ba manim ko rin yung Nay, dali ra malubos. Pagila na. Ayaw mong gitoyo? Wow. Babaw na. Babaw. Babaw na. Ako po ito. Ato dai ko plano. Asa sa pag-iisip din mo kante ni ma. Kaya dito bro ko po. Gana gede siya. Muna JelMars guys. Kung gusto niyo man di Nakat Island, so pwede mo man dire sa JelMars. Isa sa mga nindot nga mga tanan-awon dire sa Nakat Island. Apart siya sa Libo guys. Part sa Libo. Ligo good. Ada taglalong light. Di ako pwede mambak. Mabot na. Pwede mo mambak. Nakaligo kayo sila oh. Wow. Wow, kanindot. Ganaha diri oy. Kagwapa. Gana gani oh.